So sa kaawit. Kumusta kanyang tanang masukit yung paminaw niling handuman na sa kaawit? Hinabi na sa mga artista, nga wagatog kinabuhi na akong sugilanon. Ako si Randy. Sa di na pa nakusugdan sa pagsaysek na akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan, pagsubok. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Lucimba Pardo, Cebu City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Randy. Sige dong ha, si ikaw mayo ha. Ang iba yun yung paboritong pagkaon. O akong ipalit dito sa pagid sa fast food pagid ng imong paborito. Nada kay kwarta kuya. Nakapalit makaini. Gusto sa akong kita sa pagmapasura dong. O ako na napatimbang, mong nagkakwarta ko. Sara lagi ni kuya. Ikaw di ay? Manakagkaon? Managkagkaon ganina. Nakakaon ako. Ay, kalain. Wali ka magigdungan ako, kuya. Gigutom naman ko. Maong nikaon na lang ko. Sa karandirian lang ko nikaon. Ikaw na ba akong ipalitan sa imong paboritong fried chicken? Kaya di ba man ko, gimingaw ka inipagkaon na. Maugid, kuya. Hello? Ay, mga tao din, he. Ingaw lagi. Ninanginahan itong palahubog eh. Dali una ko gurot ang akong pagkaon, kuya. Uy, matukan ka eh. Matukan ka. Yara malagi ng mga tao din, eh. Bantog raway ng ningog, kadadikabot na daibog kaog inyo. Magahangol. Hubog ka. Katug lang dito ka. Dautuhan mga pauli. Rayo gani po uli pa ko. Grabe yung inom, no? Ay, Dodong. Gaya ko na mo pagkaon, be. Ayaw, ma. Ayaw, ma. Ay, ayaw. Agol ka. Ma, gita pa akong ganyan masudong. Agol man. Imo na lang na, maoy. Di na ko mukhaon. Dong, ngano'y barong mga? Di na lang ko mukhaon, kuya. Dong! Salamat! Ay, masad na lagi pagkaon ng akong tiyan. Ay, naguhit ang akong betok din. Iya ka na. Ang sundan si Dudong. Dong. Kuya, may pagdili na lang siya mo pauli. Badlungon kayo. Wa ka pa mabusog, no? Kaya dohagod ka fried chicken ang tagipalit ni mo. Wa ni mo harot ang usa. Katunga rin nakaon mo sa imong gikaon. Gutom ba nga ni kayo ko? Kaya dito, tanor ko kung kwarta. Kung pili na ibilin. Uy. Uy, lang. Wa na bilin makaabot og 50 pesos. Gamay naman lang din imong kwarta, kuya. Silang. Ato lang din ginuton kung unsa ito mapalitin ni ron. Mga unta. Gigutom sa ka? Udong. Gigutom sa bitaw ko eh. Namakak di ka na ako, kuya. Ako maganda ito gitagana para sa panihapon ni mo. Unya og snacks. Nagpaabot naman ako kung may salin ka. May akong kanon. Kay ako magipunaan og extra rice. Hala, di ka unay ni mama. Sige lang. Uy, kaso. Nadapat na ba ka ito? Kung nakalimot pa kung ako sa mama, isumbag ko na to. Kuya. Dili kong studio na mo pasipaan mo dong. Lasa na gitong dapat niya ni mo. Nga na ako imo tubangan. Lasa na gito.
Nabusog rin ka punta no. Tag sa tagkakaon. Pansit o batong. Unya, gipagkapinantag sa baho. Ay, sayang nga sa kong fried chicken eh. Sige lang. Kung mayo gyapon akong kita ugma, magpalit ka po kong fried chicken para nimo. Promise. Promise ha? Okay, lagi. Promise. Kuya, kuyog na lang ko ni mong mamasura. Oh, ayaw. Dili na makaayo nimo. Ako lang. Palitan talaga ka. Sunod na sa atong kwarto, ha? Una lang, musunod ako nimo. Okay ha? Sige. Unsa mong kasaba? Tapos itong kwarto bagi ka ng kasaba. Ma? Ikaw giligin mo kasaba din eh? Hay, di mo tagoy mo kwarta, ha? Oh. Hail! Wala kay kwarta, ma. Uwa na kay madawdaw na ko. Kung palit ka magaling balok sa banghod, Kadura, wala lain. mga buwisit magkaha mo! Mga buwisit mo! May paglayasan ta mo! Maubog ka. Maway na lang. Unya ta magsulti. Kung mataron ng utok ni mo. Mga buwisit mo! Gabiin na lang. Mapagid mauli si mama. Kasi kubog na, milakaw pagid. Grabe na. Gusto ko lang magbintagag inom. Mayo! Oh, uy, Mayo! Randy! Dudong! Si Tio Abel ni ninyo. si Tio Abil. Nabay tao? Tio, kadit lang. Ablihan ako bultahan. Tio, niyam lagi ka. Nagabian mo ka. Pasudlaw na ako dong. Sa sud na ta magsulti. Mahinungdano ng akong tuyo ninyong managsuon. Hain man dis dudong. Nasa mong kwarto, Tio. Sud, aron masira na kubultahan. Og ako tawagon si Dudong. Nas Dudong, Tio. Unsa man tanang imong pagsultihan namon, Dudong? Didto ang iyong inahan sa bahay. Nikuha na kog kwarta. Unsa? Iya kamong gibaligya namo ni tiya siya ni ninyo. Sa kantidad lang nga 10,000 pesos. Unsa? Di na kuno siya mo balik. Biyaan na kamo niya. Makig-ipo na lang kuno siya ni Tonyo nga iyang uyab. Ang iyang uyab nga adik? Hanggaw magutong inyong inahan. Wa na gid ko makasabot siyang utok. Ako na lang tong gihatagan. Aron mahilom na. Hubog para ba? Nanimaho good. Og dadon ko kamong duha si Dodong sa bahay, ha? Wa masad mi anak, si tiya siya ni ninyo. Sa bahay na kamo puyo. Ang tinuod, Tiyo. Yay! Ninduta na din na magbay ni Kuya, no? Lami pa saan may pagkaon. Unya, ang amo magamitin sa bahay, Tio. Unsaon man? Biyain na lang ang tanan ninyong dinhi. Ato na ning padlakan. Pamalitan kamo namo ni tiya sa ninyo og mga bag-ong gamit. Hawagin ko mo kuyog ni Teo ninyo aron maandaman ko kamuglami ang pagkaon. Na sige na, pangaon na mo. Wow, kalami sa mga food. Tiya, salamat inyo. Ayaw pagpasalamat. Kalipay kong kasilbihan mo. Gikan karon ani na mo pupuyo tipon ka namo ni Teo ninyo. Isipan na usab kini nga inyong bay. O gikan karon magpuyo kita dinhi isip usa ka pamilya. Wow, ninduta na sa tong kwarto, Kuya, oy. Kahit kayo sa ato, gamay kayo. Si mama ka doon, no? Di naman ka siya mo balik na to, Kuya. Unyag magkaroon na siya balik sa ato. Sirado ba ato? Ay, ayaw na lang siya pabalik ka, Kuya, oy. Di ko ganahan ni Mama. Dudong. Si Tia ron. Kadit lang, Tia. Tia, nga no?
Randy, si mama ninyo, doon na daw tag nahitabo. Nadunggaban sa iyang uyab nga adik. O tuwa karon sa ospital. Ug patay na. Ginoo ko. Nalubong na nato si mama ninyo. Dili na gid siya makantos. Nakapahuway na gid siya. Kung wa pa siya maglayas-layas sa inyo, buhi pa unta tingali siya karon. Matapang hitabo, tiyo. Doon ay rason. Tingali, sa'yo siyang ipapahuway sa Ginoo. Aron di na siya magkamugna pag dugang kasol din sa kalibutan. Rand, Nagpasalamat na lang mi si Dudong na maigsoon pa si mama nga nagpakabana na mo. Giisip lang tiya siya nin, sama gid sa tinuod nilang anak. Gibistihan, gipatungha. Nalubong na lang si mama, nga wag gid magpakita ang among amahan. Nga utos ang way hinungdan. Nibiya na mo, nga wag gid makahinumdum. Bisan namo na lang nga iyang mga anak. Dinin lang kutob, more power sa RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Randy nga taga Lusimba Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regulahan, pagsubok. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Miraluna Tumulak o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ako si Donald. Ginaingon, dili gid maayo nga pugson ng babae nga way gusto nimo. Kay kung siya imo na maasawa, ikaw ra kay pumagugtas o magmahay. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Pagpuyo ko liha, Donald. Ayaw pagsige balik ka pamisita ng babae nga way gusto nimo. Di ka mauwaw. Bisan kadaghan na kagibas na mubalik lang gihapon ka dito. Pasa di anam ng taong tinuod nga may gugma pa. Gugma. Di mo na surrender. Muhunon ko pagpanguyab niya kung maminyo na siya. Apan mintas nga daga pa siya, di ko muhunong pa. Ako'y nauwaw ng gibuhat mo, Donald. Ako kani adto. Kung mabasted ko sa babae, uy, di na ka mubalik. Mugara ang babae kung magsige kag pamugos. O labaw sa tanan, ikaw ang makaluluoy. Sagdi lang ko pa, sagdi lang ko pa. Sagdi. Ako yung nagdas kinabuhi na ko. Maluoy rin kaya po na ko si Rosil pa. Maluoy rin siya. Kagahi ba ni mo sultihan? Oy, Donald, wala ko'y gusto ni mo. Busa dili mahitabo nga sugton, tika. Rosil, basta may buhaton ako. Anong sugton lang ko ni mo? Sultihi ko. Kaya buhaton akong tanan para dawaton mo lang akong gugma. Wa kay angay buhaton, Donald. Kay bisan unsa pay buhaton nimo, dili ta ka mahimong sugton. Dili og dili Hindi yun. mas kumuundang sa... Sige na, day, sugtan ako. Maluoy ka, day. Naluoy lagi ko nimo. Pero wa man ko'y gusto nimo. Mahala ka, day. Wa gyud, Donald. Basta di ko Saon na nako. Kumuhunong. Bahala sad ka. Makalakaw na ka nagduka na ko. Oh, day. Please lang bi, kanaog na bi kay matug na ko. Sige na kanaog na, Donald. Donald. Sa iyo ko ni mo naghinumtok din sa Kaida. Unsa man? Basted gihapon gabi ni atong Rosel, ha? Oh, oo pa. Wag yun siya gusto na ko. O yan ay kong gipagkanaog eh. Nagduka na ko nun siya. Duka ba, Oroy? Wa to magduka, oy. Gipakanaog ka kay wa say gusto nimo nga mutanaw sa imong naong. Binag dis papa. Sus. Busa ikaw. Kung doon na ka pa'y gamay nga kaluoy nimo,
Ayaw na og balik dito eh. Aling si Kuan ba? Kuan, pangita og laing babae nga imong panguyaban. Sus, gini. Doon na daghang babae nga mas gwapa pa atong Rosel. Panguyab og lain oy, Donald. Si Daling? Ayaw, lagi ba, Donald? Dako ko kay sa gusto mo. Kung pa ikaw ba, kalimtan na mo sa silo, eh. Dali ang labong yung biyo. Maayo ka? Nga, si Daling, mula ako panguyaban? Ay, uy, payo gi kayo. Kay gawas ka may tsura sa daling. Tinuod yun siya nga, nakagusto na nimo. Pero, bay, si Rosel, siya mo kaya kong gigugma. Ay, lagi. Pero ang may gusto to nimo bayana. Samot nga, masakita lang ka sa imong bationg taon nga. Sige kang pamugbugos o niya. Anong imong gugmang way hinungdan, di mo kaniya sugton. Pwede may tabo nga sugton ka ng tong Rosiloy. Sige. Suway na ko pa pong iyabuglain. Basin na ka nang higayon na malimot akong Rosel. Ana, mao ginabuhat ba? Kung masakitan ka og babae, babae ra siya tambal, ana. Donald, gisugutan na ka. Ayaw sa. Ay, karon lang. Dugay naman kung nakagusto ni mo. Kadali, sa mo Busa sugot, di ta kapantuson. Gidawat ko ng imong gugma. Ayaw sa. Susunod adlaw na lang tato. Pero sige, salamat na lang, Daling. Di ba sidihan mo, ako na malimtan na babae nga akong gigugma. Dugay na kong nasayod, anak na. Nga si Rosa lang imong gigugma. Paninguhaon ako nga makatang ka sa paghigugman ako. Ihatag ko nimo ang tanang pagmahal aron malimtan mo siya. Salamat. Dagang salamat, Daling. Manurita sa syudad ugma ha. Sige. Manuritas madapit nga, malipay ta. Donald, dad ako bisag asa. Di ta ka baliparan. Bisag asa pa ko nimo dadon. Tungod kay mahal ta ka. Mahal ta kaayo ka. Unsa? Mabdos si Rosel? Ug misirit ang nagkapamabdos niya? Di ba, looy kayo? Ay, nga mahal sa hindi anak tao. O, kanang isabak ron niya ba? Way nga mahal. Doon ako si Bay. Ako yung mga mahal sa bata ng iyang isabak. Halo? Purbido, no? Kayo mo ka pakasal ng babae nga di manikamahan ng isabak? Habi, Donald? Di ko isa pa yan. Kung nagsabak siya sa lain, mahal ako si Bay. Musa ako yung mga mahal siyang isabak. Pagkas lang ko sa labing daling panahon. Unsa pa? Nakitaan mo, Rosel, nga may laing lalaking kuyog dito sa syudad? Lagi. Nagmata ka lang og buntag. May kabit ang imong asawa. Sa mga Donald, oy. Dili niya ang ibuhaton pa. Mahal ko siya. Gipakaslan ko gani siya. Bisag nagsabak siya sa dili na ko anak. Kana, tungkol kay kalog kag utok. Wow. Tukol pa na imong asawa, may pa. Aglis papa, gini. Kadal nagtigaw ng babayhana. Dili matagbaw og usa ka laki. Bigat lo ng babayhana. Huwag yung kikaluin ako, Rosel. Giluwas di ka. Sidang nagsabak ka. Ngaway mga bahan siya mong anak. Hindi ka ron. Mikundat sa kaslaing laki. Kana tungod kay wag gyud koy gusto nimo bisan gamay, Donald. Kung dili nimo madawat ang akong gibuhat. Okay ra sad nga magbuwag ta. Kay dili man sad ko matagbaw nimo, di ko matagbaw ng imo. Mao nga, mangita kog lain. Ayaw na lang, Rosel. Gibuhat ko ng tanan. Apan dili ka gudi ako. Usa ako din dawaton. Nga dili ka gud para nako. Sige, magbuwag ta. Magbuwag ta, Rosel. Gibuwagan ko lang din si Rosel. Kay basig di ko magkapugong sa kong galingon. Tuwa sa pagsige niya binuang. O makapatay na ng kong tao. Ako lang gibuwagan akong asawa. Nga way gusto na ako bisan gamay. Mao katumang kasama ang kaagi ni Donald dinining tulumanon. What's the style? Gibuwagan na lang ang asawa style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.